pasalamat si Barangay Kapitan Sivilia sa Barangay Talinga, Leon Pustigo tungod kay pinaagi sa 4.5 milyones nga water system project gihatagan og katumanan sa gamhanang probinsyal ang dugay nang gipangandoy sa mga lumulupyo nga makabaton og sufficienteng supply sa limpyong tubig. Ang dugang detalye sa ironato gikan ni Loribi Kabilin. Sa dili madugay makabaton na og sufficienteng supply sa limpyong tubig ang katawhan dinhi sa Barangay Talinga, lungsod sa Leon Bicostigo, pinaagi sa 4.5 million pesos nga water system project sa kagamhanang probinsyal. Hapit na mahuman ang 4.5 million pesos nga water system project sa kagamhanang probinsyal ubos sa pagdumala ni Governor Roberto Uy dito sa Barangay Talinga, lungsod sa Leon Postigo. Kinasingkasing nga nagpasalamat sa kahitasan si Kapitan Roger Sivilia nga human sa tulok higayon, nagmalampuson ang mga personahe sa Provincial Engineering Office kon PEO Waterworks sa pagpangita sa kusog nga tinubdan sa tubig pinaagi sa water drilling rig machine. Among kinasingkasing pasalamat sa una sa kahitasan nga ang among gidugay ang gipangandoy na proyekto sa patubig. Ay katulo na kini nga attempt, pero attempt na kini primero wala, ikaduha wala karon kaloy si Ginoo na nagud. O, nagkatali kini og 4.5 million gikan sa tuang probinsya nga pundo. Salamat sa tuang Randong Gobernador Roberto Y.O.Y. sa mga opisyales sa probinsya nga ang tubig nga proyekto nga na ang nakita nga nakaigo na gano'ng kusog nga source alang sa katawhan sa Barangay Talinga. Ang natumbok nga tubod adunay gikusgon nga 200 litro matag minuto gikan sa Gilawmon nga 420 feet. Gibutyag pa ni Kapitan Sivilia nga andam na ang tanke nga adunay kapasidad nga 50,000 liters. Gipadayag usab niya ang iyang dakong pagpasalamat nga ubos sa administrasyon ni Governor Uy nabubuan ang ilang barangay ug daghang proyekto nga napahimuslan na ug mapahimuslan pa sulod sa taas nga panahon. Sumala niya nga nakaangkon usab ang ilang barangay og 4.1 million pesos nga evacuation center nga hapit na pud mahuman ug nahuman na ang 1.2 million pesos nga 1 unit 3 classroom school building pagsemento sa plaza sa Talinga National High School nga nibalor og 850,000 pesos, 130 meter road concreting ug aduna pay umaabot nga 690 meter road concreting project. Akong pasalamat usab kay kini nga proyekto ato ang 4.1 million nga evacuation center karon nga kauna nang gitrabaho hapit na mahuman mga 95% na. Ang hinaot mi nga kini maabot sa tanke ning tubig kay ito adto ang tapad ang indako nga evacuation center nga para usab sa katawhan sa Talinga. Ug usab dili lang kay kini nga proyekto, dili lang mga proyekto nga human na over kay sa paglingkod sa tuang Halangdong Gobernador. Ang ato ang 1.2 million nga school building, 1 unit 3 rooms og 130 road concreting gikan sa National Junction Road gantong sa mga barangay site. Salamat ka na humana. Usab amuang concreting sa mga plaza sa Talinga National High School worth of 850,000 humana. Usab doon may gipangayo po ni Gobernador na referral para sa budget, para sa budget office at amuang 690 road concreting gikan sa National Highway padlong sa Riverside dining ubos dining mga site worth of 3.8 million. Salamat kayo nga nahinay na katuman ang mga proyekto nga itong ipakayo ito sa taas. Nasairan nga lakip nilang suplayan sa tubig ang nasangpit nga evacuation center ug ang duha ka eskulahan sa ilang barangay. Si Mayor Aida Ruz Hambali ang nagpasalamat usab sa makanunayong pagsuporta ni Governor Uy sa kabarangayan sa Leon Pustigo pinaagi sa pagpaabot ug nagkadaiyang proyekto. Ako, pasalamaton ako, dako nga ang suporta sa atong gobernur di sa lungsod sa Leon de Pustigo at ang barangay Talinga na makanunayon o napag-evacuation center o kaning usa aning tubig na makasupply din aning barangay Talinga o dili pag yun ni Mao napay daghan sa ubang barangay nga mga project nga gihatag sa atong pinalanggang gobyerno. Isan dinhi sa Barangay Talinga, Leon Bicostigo, Loribi Kabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuoran, duyog sa kalambuan. Katawhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga mabalita ng atong lalawigan,
I-like kung i-follow namang inang Facebook page sa Provincial Information Center sa Buanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katawhan makabalo sa kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among may balaan ang inyong mga mulog opinion. Sinana nga pagi, mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamhanan. Hangtod sa sudahin kini si Chris sa punga maghatod kaninyo sa tinuod nga mabalita. Para sa ZNPNN, ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.